di na madugay. Si Jesus mubalik na, kung hapit na sa unang panahon, daon sa pagkakaroon. Sa katapusan, kita makapahuan. Ang paglahot ay ngating Ginoo, kini mao'y sugod. Karon atong gikinahanglan, pagpupusa ulahi nga ulan, aron kita makalahutan sa ulahi nga pagsulay, sa ulahi nga pagsulay, salig lang, salig lang, sa mga saad ni Jesus, saad ni Jesus, ang adunahan ug ang kabus, hatagan sa ilang balod. Tanaw lang, mga butang nga langit no, aron sa ato nga paglahutan, mahimo nga sayo. Karon atong gikinahanglan, pagpupusa ulahi nga ulan, aron kita makalahutan sa ulahi nga pagsulay, sa ulahi nga pagsulay, salig lang, salig lang, sa mga saad ni Jesus, saad ni Jesus, ang adunahan ug ang kabus, hatagan sa ilang balod.